Hello mga bay, kumusta mong tanan dira? Nami karon sa Bantayan Island, diri sa Queen Elizabeth Beach. So naaran ata rin sus ninduta kayo sa balas. Oh. Nindut kayo ang balas. Oh my god. Unya ang rent diri sa ilang room is kami daghan kay mi ha, 16 mi kabuok. Bali 8 kadagko og 8 sad ka bata. Bali, ang nabayad na mo ay 2,200 pesos. Unya, share-share na lang mi. Upat ka pamilya. Dayon, kanang pwede namin mo gamit sa bisan asa nga mga cottages. So, open ra dahil siya. Pwede ra ka magsuroy-suroy jud sa palibot. Oh? Ala, nindot kaayo mga bay. As in. So, first time na ko diri, kauban ng tibok pamilya. Ambot og asa na sila. Ato ra. Ato sila kani. Asa na ko dapit nagtudlo. Katong gagmay kayo dito. Kaning, diri kana mo na sila. Kana mo na sila. Gagmay na kay layo na kay sila no kay kanang hunas man. So, hunas mao nga layo na kay sila. Oh, nindot kayo ang balas. Grabe ka puti. So, tara, nihumol na ang mga adik ug mangga. Oh, adik ug mangga, adik ug dagat. Bali mga bay, kuan na mi diri kaning gikan karong orasa nya. Ugma sad sa mga 2:30 mo out na sad mi diri. So mao nga gipahangyo mi sa maong taga Dumala. No, nagipangyo mi sa taga Dumala diri sa Queen Elizabeth Beach. So barato ang ilang hatag instead of 1,800 ang 24 hours. Gibawasan na lang nila og 280 pesos. So mo naka-less me and then nag-add lang mi og 50 pesos per pax. Moto nga niabot siya og 2,000 kapin. Oh, di ay manglaba diri sa dagat. Oy. Manang basig kaingon kag sapa ni. Basig kaingon kag sapa ni kay manglabak sapatos. Ika imo dala diri mo. Dito ra oy sa gripo ba? Oh, sige padayunan na lang guna di. Ayaw basta tanan ka na rang kilid. Unsa ilang kuha? Awa mo ikuha? So, diara among kuan, among aktor. Masya may channel ani si Channel 130. Channel 130. Ah? Diya na lang no. Bukod na lang ka sa balod. La nindot kayo ang ay pistol. Binuang mo na imadong. Uy, unsa man na? Uy, unsa man ni uy? Ha, unsa ni da? Ay, lubi man ni. Tiyawang kayo ko crabs. Aw, katong kuan, shell nga dagko. Nga naman na, day. Taga-disa dito, abot hawak. Taga-hawak dito. Taga-hawak dito. Ibiligo na ka. Hala, manguha na sa tagbatu diri. Bing, na si dagang batu, Bing. Uy, paminaw, pang aquarium na gid ni siya. Ano yan? Bibi, ligo na, be. Tara, Mama Almida, imong apo, kinamangura na ninyong apo, no? Naapa di ay? Napay gamay? Hala, nanganak ka sa Jubilin. Uy, Jubilin, house to na, uy. Ato na lang padako na itong mga bahandi. Mo ba? Manguha na sa Tagbatu, B. Sa Bantayan Island. Kasi nakita na akong lubot diri. O, lugar na G's. Kung magkuha kong silupin, kaya manguha kong batubing. Siluta ka ba? Ha? Kasi mo itong makuha ang dala na siluta ba? Dili yun ako, silupin ako balon. Siluta ba? Nga naman eh, nga naman. Simuli ang Clay, no? San? Ala, nindot. Nga naman, di ko eh. San? Lagi mo. Simuto. Simuta.
Ngano man na ayo ikuan sa kong sapatos. Ngano imo may pasimot nako? Ayo giduros kong ilong. Wa man ko kasimot. Buong isda karon. Buong isda sa dagat man. Okay. Ala mahadlok man siya. Hala bing manguha jud ko bing no kay mag-aquarium man ko puhon. Puhon ba natay aquarium na natay ready mga bato-bato. Nay kanay nana oh. Naman dagay kay aquarium bing. Siguro sa ang sifting pagkanan to. Oh. Halublang. Ha. Nya imong pormahan aning bato nindot. Ali na. Buta nga grotto nindot kay bing. Utang diya makungkumo. Palingkura lang siya, palingkura. Na, kamatay, magkugos, magkataan ni maligo. Ana, ni kungkung man ang tiil. Tara, ligo na. Sige na, bihala ka ang tiil. Diyos ko, di magpabutang. Nagtaligsik, may na lang, nakaligo, kadlaw. Naligo mo ganin ng kadlaw, bing. Ay glass na ba yung magkalo? Nindot. Uy, taligsik man. Kuan man, ganang alingiing man. Di siya init pero alingiing. So, ani na mo diri sa Queen Elizabeth Beach. Nindot kayo, grabe. Oh. Sige, laag-laag jud ta, mintras bata pa. Kay, siguro, laag ta mintras na time kay ugwa na time mabisi na tas ang panginabuhi. Oh, di na puy open lagi di siya, pwede ra ka magkulakaw. Muni atong nakita ganina bing asa mo tong pier. Dito no. So muni atong nakitaan ganina. Daghan lagi tao dito ay. Muni among nakita ganina mga bay samtang naami sa barko. So kita na jud kaayo ang balas nga puti kaayo, sa layo pa lang ka. Ha? Mahalon mao tong daghang tao. Mamay, di ba mamay mong gipangita Malinda to. kinamahalang bit diri sa Batay Island. Ya, Malinda. kahuwi ba ni nira nindot kaayo mga bay. Kuhaan sa akong sapatos kay ako sang laban sa daplin. Nindot mga bay kay wala gid siyay kanang dagko nga bato di jud ka matuno kay pino kaayo ang balas. Mura gid siya og kaning kuan ba uyap ang balas. Pino kaayo. So, oh, pwede ra sa diri. Oh. Ha, pwede ra sa diri di ay. So lapad kayo lain-lain nga klase sa naasa kay lingkod-lingkuran diha oh.